ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bag-ong bayani. Sugdan ta karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Oliver. Nahimo nga dakong babag alang sa akong pangandoy nga makalarga o gawas sa nasod ang akong kaliviin nga si Aya. Dako gyud siyang supat. Samtang sila si Mama magpapa nakasabot niya, pero ako wa. Tungod kay nangambisyon magkuko nga makapanarpaw sa abroad. Nilaom ko nga usaw niya na ng adlaw, masabtan ra ni Aya ang akong mga tinguha og tumong. Kampante kaayo ko nga mausabra ang iyang desisyon. Gipatawag mi sa Manpower Agency nga among gi-applyan ug among nasayra di by jam nga kamirang duha ay nakapasar sa medical exam. Tulos sad sa mga kauban namo ang natagak ug dili makalarga apil. Sa pag-abot na nako sa bay, may nisugat ako ang subo na panagway sa akong inahan. Nagtibi si Mama ug klaro kaayo nga gipugngan ang mga luha sa iyang mga mata. Sa pagduol na ni Papa, mauna kini ang misulti nako. Nga mas una pa di ay kuno nga nasayod si Aya kay kanila tungod sa mga kaubanan nako nga mga taxi drivers nga nang-apply apan natagak sa medical. Dini kikulbaan ako sa sunod nga isulti ni Papa nga rikan ako. Maayo kay niya ka na. Nauli ka na dong, Oliver. Ngano? Unsay nito mo? Mas una pang nagkahibaw na mo ni Mama mo si Aya, Oliver. Kaya may nisulti ko nun niya ang mga kauban ninyong mga taxi drivers nga nangahagbong sa medikal. Unsa? Naibaw na si Aya nga mulargahay kog Manila? Oo. Nahibaw na si Aya. Hay mo siya. Aya! Aya, mahal! Mahal! Dong, Oliver. Wa naman din hisiday Aya. Unsa? Wa na siya nahibilin nga mga besti lagi dong. Ang tanan to asod atong danyang traveling bag. Kanong gipuhat may niya, ma? Nga naman. Matod pa niya. Nga nagpasidaan ako no siyang daan ni mo. Nga kun mularga manggani ko no kaslayong dapit. Siya ko di unang mo palayo ni mo. Og nagpaniid lang gid ko no siya. Nagtuo manggug kumanga. Wara na niya ka ng mga punga. Nga sumabot ka mga adlaw, iya na kong masabtan. O nga iya na madawat o suportahan ang tanan ko mga pangandoy. Dong, pangitaa si Aya dong, Oliver. Kay mabdos ra ba in taon to? Tingali unyag, maunsa to ang bata nga iyang gisabak dong. Mao ako magkasabot sa ako karong gibati. Nahiubos ko sa gibuhat ni Aya. Ug naglagot ko sa kong kagalingon kay mas gipalabi ako ang akong pangandoy nga maka-abroad. Dong, Oliver. Dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Asa dyo ka siya karong mga panahon na. Bay Oliver, ni-resign naman days Ma'am Aya.
effective immediately ang iyang resignation sa office, Bijam. Unya bay, sa amin na to rin, ha? Mudarga na ba yung taksiyon sa Manas, Manila? Murusay na gani ko rin? Wala na atrasay. Mahinayon kita. Pangandoy niya ako. Pusad dili na ko atrasan bisan og niya pa ko taliwa sa dakong problema. Maubitaw ni giingon ko nimo, nga ayaw ko si ang babaeng matinud-anong nagmahal nimo. Ayaw ibaylo anang imong ambisyon nga makalarga o gawas. Wa ko magdahom nga ingon ba dayon ini siya kaseryoso. Siya gipasidaan ako pa. Sabihin ko na ako og kutubra to siya ang istorya. Sama sa kasagarang baba sa mga babae. Ako dong. Wag gyud ko magkuwang sa akong pahimangno nimo. Kay nahibaw gid ko unsay gibati ni Dayaya kay suod baya mi. Kugihan kayo taon tumuhilot na ako kung na ako'y pamation sa lawas. Ma, Giusikan mo lang yun ang usa ka buotang babae dong, Oliver. Ayaw palabi sa imong emosyon diya. Nung sa ka ba? Tingali mo, hangos ka na sa... ambot og hain na siya karon magpalabay siyang kalagot og kahiubos. Ganun ako. Ang bata in taon sa iyang sabakan dong. Tinghalig maunsa nga akong apo dong. Salamat kaya kontaktan ako. Hello, Oliver? Mahal, asam lay ka? Nabalakar ko nimo. Laki plus las mamag sa papa. Di ba giing na naman tika? Nga kung mularga ka, ako'y unang magpalayo, kauban ng atong anak. Nalimot ka? Mahal, wala nimo hisabti ang ako mga tinguha. Alarm sa niya ni nato. Gihunaw na ako lang og maayo niyang ang mayo na tong kaugmaon na ug mas bata nga mataw na niya siya. Wa naman tingali ko'y angay paminawon pa nimo, Oliver. Ha? Og ikaw, Sab, wa na kay angay paminawon sab nako. Kaya gisulti na nako nimo ang unsi akong gusto pero mas gipili gyud nimong supakon. Mahal, please. Ay kung inaay ni. Salamat na lang kayo sa tanan. Gibaylo raman day nimo gang atong umaabot nga baby ang imong ambisyon. Sige na, bye na. Ayaw na. Hello. Hello, Aya. Aya, mahal. Hello. Oh my God. Ganun di man siya makasabot. Pag-amping baya gyud in town dito sa dapit nga imong adtuan dong ha? Kami na lang po ang mangita og pagi nga mong makumbinsir si Aya nga mubalik din sa bahay. Salamat pa. Kay di mahimo nga akong palabyon kinihigayon na. Opportunity na kininako aron makalarga kog laing nasod. Wala ka lang mahimo bay. Kinahanglan yun nga mo padayon ko. Mas maayo na bay. Uy, ito na bay. Boarding time no? Sir Carlo, nga namin diri sa arrival sa Naiya, sir. Okay. Naka-coordinate ito
diha sa head office nato, Oliver. Pabuta ang musugat ninyo diha, okay? Okay. Salamat kay sir. Okay. I wish you good luck, guys. Bye. Sige sir. Bye. Unya, saban bay. Wato na to ang sugat na to, Bajam. Hello, ma. Hello, Dong, Oliver. Kumusta man ka dihas Manila, Dong? Okay rin kay ma. Di naman ko na magdugay ng among pagstay din kay human ko no sa training. Musunudan ko no ang deployment na mo pangos Jeddah, Saudi Arabia. Maayo hinoon kung mauna, Dong. Si Aya ma, nagkontak kay bagyapon mo? Wa na gyud. Sukad sa imong paglarga dihas Manila. Dili na makontak ang iyang numero sa cellphone. Di ko tingali ko niya mapasaylos kung gibuhat ma. Sige lang, okay ra. Basta kay ang akong gibuhat, alang ragyod unta ni sa mayo na mong kagmaon. Karon na ba yung buwan na siya mga anak, Dong? Ang butog, nanganak na ba kaha siya ng hikayuna? Manganak lang siya ma, o mularga lang puno niya ako sa laing nasod pero wala na gyud may magkasultihan ay pag-usap sa cellphone. Larga na kita pa dong sa Jeddah bay. Sa Saudi Arabia. Bay Oliver. O Bajam. Ay, kinita kay Soyan sa nakuog kontak ang numero sa cellphone ni Aya. Oh, si. Na pa may oras. Wa pa mo say boarding time. The number you have dialed is either Ay, or out of coverage wa area. mangyapon. Please try your call later. Di gapon makontak. Mo ba bay? Di ka suko giday niya ang imong pagbutbuot og desisyon nga manarbaho sa laing nasod. Ling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after. Sakit kaayo nga palandungon ang maong sitwasyon. Mularga ko sa layong dapit samtang wala ko kontak pa ni Aya nga ni ato sang hikayuna maoy ang buwan nga gipaabot aron mga anak. Mga kasama atong sundan ugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Oliver dinining atong tulumanon. Bagong bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mga kasama,